Bohol Governor Aris Sumintado uban sa lain pang 68 ka mga opisyal gipahamtangan og 6 ka buwan nga preventive suspension. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Upang og sumbong sa ombudsman. Kini ang gipahibaw sa gobernador at ubangan sa makawani sa Kapitolyo kagahapon. Matod ni Sumintado, kini ang labing una niyang suspension isip usa ka public servant sugod ni atong 2013. Dili ni tungod sa usa ka butang na korupsyon, dili mga butang na nahitabo sa mga negligence sa ubang tao na nadamay lang ta sa isip usa ka gobernador. Nakalingkod ko aning posisyon na pagka-gobernador, kaning problema diha na ni, so collateral damage sa taan mga aning nahitabo karong panahon na. Uban sa gisuspenso sa anti-graft office, ang 8 ka incumbent mayors, 5 ka mga kanhi mayor ug mga barangay officials. Nasuspenso usab ang mga opisyales sa DNR7 ug uban nga mga ahensya sa gobyerno nga gingong may kalambigitan sa kontrobersiya sa pagpabarog sa Captain's Peak Garden and Resort sa lungsod sa Sagbayan. Matod sa ombudsman, ang suspension gitumong aron hatagan og higayon ang investigasyon ug masiguro nga dili matandog ang mga dokumento ug ebidensya. Gawa sa iyang suspension, gipahinumduman sa gobernador ang nahabiling makawani sa Kapitolyo nga kanunay himuon nga mas maayo ang panerbisyo. Mao na hindumi ninyo dinhi sa Kapitolyo. Kamo mga empleyado na nga suspended man gani mi sa nagtinarong mi sa trabaho, how much more kung kamo magpabungbuang mo diha. Bisan pa sa hitabo, giauhag ni Sumintado ang tanan nga maghiusa og padayunon ang ilang panerbisyo sa katawhan. I shall return. Daghang salamat ninyong tanan. Abante Bohol. Si Vice Governor Victor Balite mo'y kasamtangan nga acting governor sa Bohol sulod sa mga adlaw nga suspendido si Sumintado. Nico Sereno, Balitang Bisdak.